ang iyang lolo, Katoliko Romano, ang iyang lula, Iglesia ni Cristo, ang iyang mama, saksi ni Jehovah, Protestante sab ang iyang papa. Kon manimbana, lain-laig simbahan, ang pamilya nilang unique gid sa tanan. Wa sila'y samok na hibulong ang uban, bisan lain-lain sila tinuhuan. Inig pa mauli, unya magkapundok na, kining ilang unique nga pamilya. Sadya gyud sila, usahay magdebate pa, mag-inablihay sa ilang Biblia. Ilang panaglalis, usaray katuyuan, panaghigog maay og kalinaw sa tanan. Walay intriga ug walay away-away, kanunay nga nagsinabtanay. Inig pa mauli, unya magkapundok na, kining ilang unique nga pamilya. Sadya gyud sila, usahay magdebate pa, mag-inablihay sa ilang Biblia. Ilang panaglalis, usaray katuyuan, panaghigog maay og kalinaw sa tanan. Walay intriga ug walay away-away, kanunay nga nagsinabtanay. Peace gyud sila kanunay.